Ilha og sayri ang karaang pulong Cebuano, Binisaya. Ang karaang pulong Cebuano, Binisaya nga atong makatunan karong adlaw ni katapusang adlaw sa Enero 31, 2025 mo ang pulong nga igas. Mga taga-bukid, mga mag-uma, mga tiguang nga mag-uma kasabot mo niini. Igas buti pasabot yuta nga dili tambok. Ang opposite og igas is tabunok or fertile sa in English pa. Unya kanang miyong katag igas, ang igas gahulagway kini sa yuta nga way nutrients, way dili tambok nga yuta. Og na gani ipugas nimo anang dapita itanom, dili mabuhi kay way nutrients ang yuta, dili tabunok. Mayon kita ta. Namalhin mi padre kay way paglaom sa among dapit. Di mi kapangumaog tarong tungod kay igas ang yuta. Ug igas gani ang yuta is gaki unya di wa maglugitom unya way pag-asa nga yuta. Dili kabuhian og tanom, way paglaom kay lagi igas, way tanom nga mabuhi. Dili fertile. Dili tabunok, dili tambok nga yuta. Igas. Ilha og sayri ang karang pulong Cebuano, Binisaya.